Unang kurente magkakabawal ra ba mong kurente? Di na kuha na ko sudan sir. Dako ra ba kayo nagmulta? Di lang sir, di na ko moto sir. Sa ilo lang ko. Dol! Alisa! Unang kurente magkakabawal ra ba mong kurente? Di na kuha na ko sudan sir. Ha? Ali dre ali. Dako ra ba kayo nagmulta? Di lang sir, di na ko moto sir. Sa ilo lang ko. O bawal ra ba mong kurente? Oo. May kuha naman ko sir kay way sudan ba? Way sudan sa inyong balay. Oo. So ibang ginabuhi na nimo? Kasaka naman sir. Basakan. Unsa may klase sa basakan? Kana magtanom-tanom da. Magtanom. Wa may tanumon karon. Wala. Ya karon unsa may panginabuhi nimo gawas sa Wala tanom? ni, isda-isda na lang. Isda-isda na lang. Unsa man nimo imo ibaligya? Dili, sudanon ra. Sudanon ra unsa may pamukas ninyo? Kuhan ra kanang nayamong minintinan ba porsyento. Aposinto. Bawal ra man na dako kay kagmulta na Ay, mo. 5,000 na. Sa ilo lang ko sir. Kabalo ba ka bawal na? O kay balo man ko sir pero sa malagi nga naramon ko diha akong kuan. Aman dapit. Nara diha akong balay. Nara diha inyong balay. Eh, ning kamo to sir kay Pamilyado ka? ay nanay mong college ako sir. Na kay college. Mo college sa gyud, mo graduate ka tong kuan. Nya unsa ako man ni karon dol nga nasapon man yung kanamo. Di lang ko sir, sa ilo lang ko. Ha? Sa ilo lang ko. O sige ani na lang para di ka na mo tikitan be tagay mi anay mong isda. Oh. Be tagay mi be. Dai di katag silo pilito bay. O tagay mi anay mong isda. Balay ka po ko sir, paningot taon ko paningkamot og pangsida sir ba kay para makasudan mo inya. Sa mga bawal man. Oo. Una sa sinabtanay na lang ta. ha? Lagi. Amuan lang na imong isda kay para di ka na mo matikita na may gusto nimo. Ibaylo na nimo imong isda o tikita kag 5,000. Hindi na ni sir kay Ha? sa man nga. Pila og ibaligya nimo imong isda pila may halin na na. Di wa po ko nagbaligya. Ug ka nagbaligya. Dano Ug ang na tinuod nagbaligya ka wala. Wala. Itangan niya po sir kay kung may sudan, prisis kayo eh. Amo lagi ang pompo lang das Ginoo kanunay ha. Na isulod. Oh, Lagi. Batang pasaway di ba? Batang pasaway. kailan ka ako. Ako lang to yung isda ha. Ha? Salamat Lariyan kayo. lang ako the smell. Salamat. Oh, ipapalit. Pakurinti na, pakurinti. Salamat kayo. Oh, walay problema dula. Dol. Pero kini ako panginabuhi na mo. Oh, walay problema amping-amping ka kanunay ha. Ha? Salamat kayo. Dol, bitaw dol. Okay ra sa imo amo ana na. Oh, okay naman kuyawan gyapon ko eh. Kuyawan ka? Okay, bawal mo gyud tinuod. Tinuod jud bawal. Iwal ni nga naman may dili nga bawal pero sam lagi nga buhi-buhi lang ni amo. O sige na pangurinti ra yun at least kabuhi-buhi ra. Baka lasang kayo Bitaw, ako yung delikado di anay manakon. Ako yung gigukod ang hawan kaya makuha lang yun. Dol, salamat kay Dula. Oo. Dol, amping-amping kanunay Dula Salamat dol. kayo. Ang kapobriyon dol, ampo nga sa Ginoo ha. Salamat kayo. Oh, walay problema dol.